Balik sa GMA Regional TV Live mga kapuso, ning kasaulugan nato sa Pasko mga itagtambag sa tong higala nga pari. Kung unsaon nato mamahimo kini nga mas makahuluganon ug mahinungdanon ang selebrasyon. Taliwa pa sa mga problema nga atong giagian karong tuiga. Makauwan nato karong buntaga mga kapuso gikan sa Roma si Reverend Father Dennis Dwayne Ruiz OAD. Good morning, Father. Mayong good morning sa inyong tanan. Daghan kay Merry Christmas gihapon. Thank you so much, Father. Merry Christmas pod nimo. Gikan namo dinhi sa Pilipinas sa Sugbo. Padre, karong tuiga murag halos magyud dili lang kamo sa Italia, kami sa dire. Kita tanan ni agi gyud aning dako kayo nga pagsuway, Padre. Unsa may pamaagi aron mas mahingnon nato nga memorable ug meaningful ang atong celebration sa Christmas. Siguro usa sa mga nakita nato daghan kay nangamatay, daghan kay mga nawadan sa kinabuhi, daghan kay mga way gikaon. No, unya daghan sa kaayo karon ang mga nawadag trabaho. So unsa man ang Pasko na ba, di ba gipangudagang pangutana magpadayon ba ang Pasko? So nakita nato nga nagpadayon gyapon ang Pasko kay ngano man ang tinuod nga diwa sa Pasko dili man ang katong atong naandan nga mga parties, no, ang mga atong mga pagpamalit sa mga regalo. Makita nakabasa bitaw ko sa Facebook niingon nga karong tuiga sa pandemic, no, karong mga panahon na siguro dili ta magtan-aw unsi atong gustong makuha what we want, but we appreciate what we have, no, ang family. But nakita nato nga wala na gyud tong kanunay nga mura bitaw mga hugs and kisses, no, labi na rin sa Italy unya mga pangumusta. But nagpadayon ang Pasko nga naman kasapon nang ganina ang tirod nga diwa sa Pasko mao ang pagpadayon sa pagpuyo, especially sa theological virtues of faith, hope and love. So gitudluan ta nga i-appreciate nato ang mga butang nga naata karon, especially sa atong faith. Ug nakita nako daghan kay kong mga nakaistorya lately nga ang nakatabang nila during sa pandemic mao ang ilang pagtuo. Diri sa Pilipinas, Father, bisan pa man sa, of course, problema gihapon gyud sa pandemya, Father, o sa mga restrictions, makita gyud gihapon ang hugot kay nga debosyon sa katawhan pananglit sa Misa de Gallo ug sa simbang gabi, Father. Wag gyud gihapon mawa. Mo bitaw gingon ni Cardinal Tagle during sa simbang gabi nga gihimo with the Filipinos is sa St. Mary Major, no, atong adlawng 20 pizza 20. No, niingon siya nga daghan kay naning kamot nato nga we want to save, we want to redeem Christmas, no, nga mapadayon gihapon. Pero ang sulti niya nga dili kita muluwas sa Pasko, ngano man kita ang giluwas o kita ang maluwas sa Pasko. The true meaning, the true essence of Christmas matud pa ni Pope Francis nga mao ang pagbalik. No, we just imagine sa mga atong kalisod karon nga we imagine Mary and Joseph, how many difficulties nga ilang naagian sa first Christmas, no, unsa kangit-ngit, walay kuryente, katugnaw. And I think gitudluan sa ta karon to go back to that experience of the first Christmas, no, aron sa pagtan-aw unsa tong pinaka-importante nga butang sa atong kinabuhi, which is the family and our faith in God. Padre, ang kini pong atong naandan sa kadaghanan nato rong panahon na, Father, mo paambit sa grasya tungod kay na-bless man pud sila karong tuiga, although admittedly dili tanan karon siguro naglisod siya kadaghanan, Father, tungod sa mga challenges sa trabaho, sa negosyo, but mas maayod gihapon nga mo share sa blessings, Father. Kaya tinuod na kay even here in Rome, tungod ni Pope Francis, ang Vatican, ang kining St. Peter's Square na puno na gid og mga kanabitong mga makililimos nga ang mga tug sa daan nga naman magpaduol sila kay si Pope Francis iyang gihimo tong mga lugar doon sa Vatican nga may gupitanan free for them, pwede sila makaligo, pwede sila makakaon. Ug daghan kay mga centers in Rome, especially sa Catholic Church, nga nagdistribute og pagkaon every day. God is with us. Bisan pa sa mga kasakit ug mga problema, hibawtan ang Dios nag-uban kanato. Mo na nga sa mga nga nakadawat og daghang grasya, nakita nato nga ni share sad sila sa katong wala pa mo share, napagayapon mo panahon nga mo share sa inyong mga grasya, no, kay mo nga kanang kinsa tumuhatag ibalik sa Ginoo sa makapilo-pilo pa. So akong balikon nga ang diwa sa Pasko mao ang paghatag, no, ni Kristo sa kaugalingon sa Dios sa iyang bugtong anak. Kita nahimo batang Kristo ngadto sa uban karon. Padre,
2021 dakong tuig para sa simbahang Katoliko nato dinhi sa Pilipinas. Father, can you tell us more about this mga dagko nga mga kalihukan nga atong paabuton? Dili ko kasulti for the celebrations kay dili wala ko'y update for now, pero madayon man siya o dili pa madayon, ang importante nga we are grateful to the Lord for having received this gift of faith to kita mga Filipinos nga nadawat nato ning dakong grasya, no, nga maong grasya sa pagtuo sa atong Ginoo. Padre, in closing ang atong conversation karong buntaga sa mensahe nimo, Christmas message sa atong mga viewers, of course New Year's message na lang sapod, Father Dennis. I hope nga sa makausapan na tao ang Ginoong Hesus sa sabsaban, no, sa atong kasing-kasing nga hugaw o iyaong tangdalamdagan ang atong kasing-kasing nga naa sa kangit-ngit o nga mao'y magtulod ka nato sa pagbuhat sa mga maayong butang, pagpadayon sa pagbuhat sa mga maayong butang, labi na sa atong mga kaigsuunan nga naglisod karong mga panahona. So siguro ang diwa sa Pasko sa kunang yung na maong paghatag tungod kay gitagaan man ta, nakadawat man ta sa dakong gugma sa Ginoo ato sa ding i-share ngadto sa uban. Ug sa bag-ong tuig, mo dili man ta para sa kanang bitaw magtag-tagan nga sa sunod tuig mo ni kay mauwawan. No, ang ato is panghinaot. Mo man atong himuon permit isip mga Kristiyanos nga manghinaot ta nga mahimong mabungahon ang bagong tuig. Daghan kayong salamat for joining us. Ginoo. Merry Christmas, God bless. Father Dennis Dwayne Ruiz, OAD. Thank you, Father.